The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Hosea 4:6 says, "My people are destroyed for lack of knowledge." Romans 8:1, "There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus." Verse 2, "For the law of life-giving Spirit in Christ Jesus has set you free from the law of sin and death. I give them eternal life, and they will never perish. No one will snatch them from my hand. The Lord is my helper, and I will not be afraid. What can man do to me? For all who are led by the Spirit of God are the sons of God. Whoever is not with me is against me, and whoever does not gather with me scatters. All things are possible for the one who believes." Sa dili pa kita magpadayon, ini nga itong pagtuong sa pulong sa Diyos ni Adlawa, we must prepare ourselves. Kay kini requirement man kini. Gikinahanglan nga mangandam tas tong kaugalingon. Atong limpyuhan ang atong kalag by utilizing the recovery technique, the rebound technique of 1 John 1:9. Nga nagaingon sa in English, if
you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you of all unrighteousness. Alang kanimo higala, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Diha usab sa Juan 3:3 nagaingon kini, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Klaro kayo diha usab sa Juan 3:18. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Busa, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Ama namong Diyos, nagpasalamat kami kanimo. Niini imong pagdala ka namo sa among pagtuon sa imong pulong niini nga adlaw. Salamat nga imo pa kami gipabuhi niini nga among lawas. Ti mailad nga ikaw nagalihok pang imong plano sa among kinabuhi. Salamat o Diyos nga askil pa kami sa among panglawas o lanti pa nga among pangisip. Makasabot pa kami sa imong igatudlo kanamo kinintanan grasya tungod sa imong kaluoy, sa imong gugma. Busa, ubani kami o Diyos, tultuli kami o lamdagi pa kami dugang sa imong kamaturan ni ining among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan atong mga higala ug atong mga igsuon diha ni Kristo. Once again, aniya sa kita. Ug welcome. Ilabi na niya itong mga bag-o pa nga nagasunod ning atong adlaw-adlaw nga Bible study. This is a daily Bible study. So, kung ikaw na kainit, na ay tinguha nga makatubo diya sa pulong sa Dios, then you come to the right place. Busa, andamay mo kaugalingon, pagbaton lamang sa bukas nga pangunahuna, an open mind, aron ang Espiritu Santo makapatinaw kanimo, makahimong tataw sa kamatuoran gikan sa pulong sa Dios. Okay? O sa masnandan, napakita magadupot nining atong pagtulunan nga taod-taod nang atong tunan nga mao ang the doctrine of grace. Gracia. Okay? As to review again, once again, to refresh our mind, grace is God's policy. While Satan, God's enemy, his policy is evil. So this is a conflict between two policies. The policy of God is grace. The policy of Satan is evil. So, karon niya kita magadupot sa policy sa Dios. O ato man kining gi-define nga grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done on the cross. Langkubo na to ang definition ng grasya, mao ang lihok, buhat sa Dios alang sa tao. Alang ka na to. Bisan dili kita takos, dili kita angayan, we do not deserve, we do not work for it, we do not earn it. Grasya. Gani kining atong panagtapok na usab karon, grasya. Okay?
Kini atong kinabuhi, grasya. We do not even deserve to be alive. Ang tinuod, apan gumikan lagi sa grasya sa Dios, iya pa kitang gipabuhi. Tungod kay napa siya plano sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Okay? Alang kanimo dili magtotoo, ang iyang plano mao nga ikaw unta maluwas. Og makalingkawas ka na sa paghukom nga himuon sa Dios didto sa last judgment. Aron makalingkawas ka nini, set you free, and then have that eternal relationship to God, then iyano kayo ang pagi sa Dios. Iyano simple nga aron di maglibog ang tao, miingon ang Dios. Acts 16:31, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Okay? Mao kana ang kaluwasan. So, mao kana ang tuyo o plano sa Dios ang kinabuhi. Ikaw ang dili magtotoo that you be saved. Okay? O ikaw sa fellow believer, ikaw nga isig ka magtotoo, nga nung gipabuhi ka pa man, bisan magtotoo ka na, luwas ka na, gipabuhi ka pa, paminaw, gipabuhi ka pa hangtod ni higayon na, kaya ang Diyos na apoy plano siya sa imong kinabuhi. Unsa may ang plano? Nga kaunta magatubo diha sa iyang pulong grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Pinaagi lamang sa pagtuon sa iyang pulong adlaw-adlaw. O mao kana ang kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi. So, sabto nato kana. So, kita karon, let us concentrate nimo nga magtotoo. Kaya ikaw magtotoo naman, anak ka naman sa Diyos, sakop ka naman sa harianong panimalay sa Diyos, ang imungan gilista naman dito sa Lamb's Book of Eternal Life, di na mapa hangtod, ikaw gisuluuban na mas pagkamatarong sa Diyos, nga di na ka na matangtang. You are now clothed with the perfect righteousness of God. Ikaw gitawag na nga bag-ong tao, kaya you are born again. You are now a Christian, a believer, o mao ng imong kinabuhi karon supposed to be giandam kining maong plano sa Dios sa imong kinabuhi sa kaniyang wapang tanan. Iyan na nagitagana giandam. Ikaw magkakinabuhi sa sulod sa iyang plano. O kanang planuha, mao ang gitawag nato og divine dynasty, operational divine dynasty. Mo kanay atong puloy-anan ingon nga mga Kristohanon, og it is a mental attitude nga paagi. This is a system of thinking kay ang Kristohanong panginabuhi, the Christian way of life, is a supernatural way of life. O tungod niya na, it requires and it demands a supernatural way of execution. Mao na nga, ang tagagawas, di gyud sila makasabot. Kay kining atong gibuhat nga magtuon tas puro sa adlaw-adlaw, murag di gyud kasagaran alang kanila. Murag unusual, mura og kanang weird, sa pay lang ikasulti. Grabe hapon mo tuon sa Biblia kada adlaw. Yes, tinuod na. So, people outside, mga unbelievers, appeal na itong mga believers nga mga negatibo, way gana, way tinguha, nga matubo, way pagpanumbaling sa pulong sa Dios,
Way pagtuon. Therefore, ang ilang kinabuhi sama ra pod sa kinabuhi sa mga di magtotoo. Kasabot ka? Mao na resulta. Mao nang usahay, mga magtotoo na sila. Kay once saved, always saved man. Kas araman may tabo kining pagkaluwas. Sa imong yung pagdawat, pagtuo kang Kristo nga mo manluluwas, luwas ka na, hangtod. Di na matangtang kay kanang covered naman na sa the doctrine of eternal security. Okay? God is not kanang an Indian giver nga iyang bawion kanang iyang kaluwasan nga gihatag nimo kon unsabay naabay mga hinungdan. Labi na ni moingon ng uban og labi na makasala. Mawa matangtang kanay mong kaluwasan sayop ka ng doktrinaha. Kaya na may mga Kristohano na nagatuo gihapon nga ang kaluwasan matangtang sa diha nga makabuhat og sala. Dili. Ato naman ang gi-establisar taon-taon na gyud nga ang isyo dili na sala or sala ang sala dili na isyo kung bahin na sa kaluwasan. Kaya ang kaluwasan may tabo lang makausa. Kasi, no na nga, ayaw naghisgot o matangtang pa na. Gumikan sa imong sala. Dili. In fact, ang imong mga sala, gipasaylo na dito sa ansa. Dito sa cross, sa diha nga imong gituuhan si Kristo nga imong manluluwas. Mo to'y panahon. Naon sa gipasaylo yung mga sala. Sins of the past, present, and the future. Sins that you are going to commit. Gipasaylo na to. Ang kapasayloan na hitabo once and for all. You see? Kapan ato naman inggi at sa makadaghan nga mo lagi nga gikinahanglan nga atong balik-balikon gini. Aron sa ingon niya na dili na gyud ka na wa sa imong panumduman ug kana di na gyud nimo makalimtan. Okay? Padayon ta sa atong gibiyaan nga gisgutan. No, by the way, ato manggi lakbitan kadtong 8 ka mga ganghaan ni ining divine sphere. There are 8 gates. Kay kini palasyo magudi. Kining atong puloy-anan. Palasyo ni Royal Palace ni oy. Tingali, well, of course, na naman na it's a matter of choice. Mutuo ka ba niya na? Basta kay ang divine sphere mo ni dapit nga atong puloy-anan di right place for us to stay, to reside. Okay? O it is a mental attitude. System of thinking kini. Kita ni mo sa kaminungdano ng atong panguna-una. See? So, kunwa, paminaw, kunwa kay gitinir nga sala, diya sa mong kalagkaron. Okay? Samtang naminaw kanini, ikaw na ang magapuyo diya sa mong dapit nga puluyanan, Royal Palace. Gitawag ni Royal Palace, harianong kanang palasyo. Gitawag ni protocol plan of God, Christian way of life, God's power system. You see, mao ni ang mga synonym nga definition ning atong dapit nga puluyanan. It's in the mind, di man niya? Kaya the Christian way of life is a mental attitude life. Okay. So karon wa man kay kanang tinir dihang sala ba so na huna, sala ba sa dila, sala bang makita o sala sa buhat ba? Kung wa kay sala diha sa imong kalag, naa ka magpuyo niya ng imong dapit, the right place for you to reside, to stay. Okay? O
ana rang dapita, paminaw, ana rang dapita, kita makatuman sa plano sa Diyos sa atong kinabuhi. Apart from it or outside of it, di ta makatuman sa plano sa Diyos sa atong kinabuhi. Dili. Kay dito sa gawas, iyahan naman itong Satanas. Kasabot ka? Kanang operational divine sphere with its 8 gates. Samtang naata diha, tungod kay waman tayo mga sala. Mo nagiingon og, you are as good as God is good. You see? Now, diferensya ang moingon tag, you are as good as God. Diferensya na. Kay imposible man na. Di man ta mahimo mapariha sa Dios. Di man ta hingpit. So, ang buot pasabot ni nga naka niya ng sod sa imong dapit nga puloyanan, Royal Palace, kanang residence sa mga magtotoo. Ikaw, you are as good as God is good. Okay? O you become dangerous. Dangerous na ni Satanas, alang sa Satanas, mahadlok na Satanas nimo. You see? You are dangerous. Dangerous sa mga dili magtotoo, unbelievers. O dangerous pod sa mga kanang magtotoo nga mga negatibo. Nga wa mangitubo. Dangerous ka. You see? So mo na nga, kaya nga naman, tungod kay kanang sidlak-sidlak ng kahayag sa kamatuoran sa pulusan nga naa di sa imong kalag. Kasabot ka? So, you will shine to this dark world sa diha nga ikaw, you mingle with the world. Kay we are made to witness the human race. Ato ng tahas. Nabito na mando sa pulo sa Diyos nga kanang pabuhaton kita ingon nga mga ebanghilista. You have to function like evangelists. We have to kanang work as an evangelist. Of course, we owe sa mga unbelievers sa gospel, sa maing balita, sa kaluwasan. Naman tayo daghang mga higala, mga kaparintihan, mga hinigugma, mga silingan, nga nanginahanglan sa maing balita, sa kaluwasan, aron sila kanang ila ni Ginoong Jesucristo o mudawat sila sa kaluwasan. Tiyaw mo na, mao ka na ang atong tahas responsibility as believers. Apan dili punta maka-function ingon nga mga evangelist kung watay pulong sa Dios. Gusto? Kaya sa man ikaw pagsangyaw kung kay kasangyaw. Wa magyo kay alamag. Unsaon pag kanang pagkaluwas. You see, mao kini atong gitun-an ang mga prinsipyo bahin sa kabubuton, sa tuyo, sa plano sa Dios alang sa itong kinabuhi. Mao ni nga gituon ta niining 8 gates of the Royal Palace. O ato maning gilakbitan kagahapon nga ang unang gangaan, the first gate ini mo naging gahom, the filling of the Holy Spirit, the power gate. Ikaduha, basic Christian modus operandi. Ikatulo nga gangaan, enforced and genuine humility. Now kining nagunang tulo ka mga gangaan nasuod kini sa spiritual childhood. Okay? Napatas pagkabata. Childhood. Now, kung wadto na ta sa ganghaan 4,
gate number 4, mao ka naiingon og momentum. Okay? Pagbuylo. Ang imong pagsabot, kanang pagkat-on, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Mao na ang gate number 4. Og sud na nini, okay? Gate number 5, mao naman ang spiritual self-esteem og personal love for God. Imong personal gugma ngadto sa Dios. Ug ang gate number 6, mao kaning spiritual autonomy and impersonal love for mankind. Ug ang number 7, gate 7, momentum testing. Ug ang ikawalo, the last gate is spiritual maturity. Spiritual nung paghamtong. Now, gikan sa gate number 4 ngadto sa gate number 8, nasud og nalangkob kini sa spiritual adulthood, pagkahingkod. Okay? So ato lang nang review aron di na nimo makalimutan. Okay, padayon ta sa pagsibog sa unahan. Now, kita mga magtotoo, gikinahang ato man gisugutan kagahapon sa mga kita mga magtotoo should not be motivated by circumstances. Dili dili angay nga kita dasigon sa mga sirkumstansya, kundi sa pulong sa Dios. We should not be motivated by circumstances, but by the Word of God. Okay? Samtag yun na. Now, hinumdumi nga ang Dios nungka siya nga mapiktahan by any decision nga himuon sa tao niining kalibutan na, niining kinabuhi. I mean. So, you should remember this, that God is never affected by any decision man makes in life. Dili. Kaya nga no, ang Diyos, God is God. Og siya hingpit. Ang iyang plano hingpit. No, by the way, ato raguding labaso na putong na po ka nag-una nga mga kinaiya o attribute sa Diyos. Kaya basig nakalimot ka na niyan to. Ang nag-una ra bagyo ni ini mao ang iyang pagkalabaw makagagahom. Ang iyang sovereignty. Okay? Mao ni nag-una. Ang ikaduha, ang iyang hingpit nga pagkamatarong, perfect righteousness. Hingpit. Wag yung kuwang sa iyang pagkamatarong. Ikatulo, ang iyang hingpit nga pagkamakiangayon. Perfect justice. Justisya. Hingpit. Ikaupat, ang iyang gugma. Ang Diyos gugma ra ba? Okay? He is the source of love. He himself is love. Okay? Perfect love. Mao na ikaupat nga kinaiya sa Dios. Ikalima, ang Dios hingpit nga kinabuhing wala na katapusan. Perfect eternal life. Ikaunom, ang Diyos labaw sa tanan, kanang labuan, pagkalabaw makagahom sa tanan. Okay? Muna ikaw, unom. Ikapito, hingpit siyang nasayod sa tanan. Naibaw siya sa tanan. Tanan gyud. Why maka kanang ikyas tanan naibawan sa Dios. Kaniadto karon ugma naibawan kaning tanan. Hibaw gani siya sa imong gidagano sa imong buhok. Omniscient.
ang Dios. Kaya kaunom ang iyang pagkaunsa, omnipotent. Ikaunom, omniscient. Pagkasayod sa tanan. Ikawalo nga kinaiya. Ang Dios hingpit nga anaa sa tanang dapit. He is omnipresent. Anaa siya sa tanang dapit, tanang suok, tanang kanang basta tanang dapit bisag asa. Tibuok universo. Okay? He is omniscient. Unsa man yung pag-ikyas, pag-iskapo, nga naaman siya sa tanang dapit, ikasiyam nga kinaya sa Diyos. Dili na siya mausap. Nabi yung pulong ngayon, ako mo ang Diyos, dili na ako mausap. He is immutable. Sa in English pa. He does not change. He is the same yesterday, today, and forever. Muna'y kasiyam nga kinaiya niya sa Diyos. Okay ka na po, what do you think? Can you guess? Ika na po nga nagunang kinaiya sa Diyos. Ang Diyos kamatuuran. He is truth. Perfect truth. Truth na perfect pa. You see? Mauna ang Diyos. Kay Diyos man siya sa kamatuuran, dili siya makatudlo og mini. Usta? Kay siya raman ang kamatuuran. Mauna kung nakaila ka na niya, suod na nimo siyang nailhan. Suod na ka mo kay naamang kay relasyon na kitang mga magtotoo. Related naman kita sa labing gamhanan nga Diyos. In fact, nahimo na kitang mga anak niya. You see? Just imagine, ang atong amahan, langit nung amahan, and we can address him, we can kanang makasulti na kita, makaklaim na kita, amahan ko na. Ikaw o akurang mga magtotoo ang maka-address sa Diyos nga itong amahan. Dili ra ba siya amahan sa mga di magtotoo? Kasabot ka? Dili. Kaya ang dili magtotoo, may relasyon ngadto sa Diyos. Unas tanan, siya relasyon ngadto kang Ginoong Jesucristo. He is not related. Siya may usa. Siya madugtong kang Ginoong Jesucristo. Kaya man niya dawata ngayang manluluwas. So siya relasyon sa Diyos. He is an unbeliever. Okay? Namo na ang punto nga kung gidani mo. So God is God. He is perfect. Ang iyang plano sa atong kinabuhi, hingpit, perfect. Now, mauni nga si Ginoong Jesucristo mismo nagasulti kung imo kong gihigugma, tumana nga akong mga pulong. Tumana. Unsa man pagtuman kung wa ka magtuon? Kasabot ka? If you love me, keep my words. Pasabot ang iyang mga mando. You see? If we love God, we also have to love His words. In fact, di man na sila magkabuwag. Ang pulong sa Diyos, the written word, di mabuwag sa living word. Kinsa may living word? Buhi nga pulong si Ginoong Jesucristo. You see? They are one and the same. Ginoong Jesucristo nga buhing pulong ug ang sinulat nga pulong, ang Biblia. Okay? Dili na nimo mahimulag. So, kung kita nag-claim nga nahigugma ta sa Diyos, higugmaon po nato ang iyang pulong. Gusto? So, mo nagiingon bitaw,
useless the one without the other. Okay? No, actually, we do not mean God is useless. What tamaga pasabot niya na, it is His Word, niyang pulong, that becomes useless to our life if we do not know His Word. Kung wa tayo alamag, wa tayo ka ng kahibalo, wa tayo kaalam sa iyang pulong. Ngano? Tungod kay kita negatibo man. Wa man tayo kainit, wa man tayo kadasig, wa man tayo tinguha nga mutubo ang atong kalag, wa man tayo pagpanumbaling. Nga kung imbitahon ka nag-attend tag Bible study mo, dayon magkagbalibad dayo, busy ko. Okay, panahon na. Ano na? So, tungod kay, wa man kay pagpanumbaling, wa man kay alamag sa pulong sa Dios, kay negatibo ka man, then ikaw, produkto ra sa imong desisyon. Gusto? Nakasabot ka ba niya na? Simple logic ka na. Kay wa man kay gana. Okay? Way gana, way gugma, way kainit, way tinguha, way pagpanumbaling. Okay? Sa pagtuon sa pulong sa Dios, mao na ang imong kinabuhi unsa nagkayagaw unsa na nagkayamukat, miserable. You see, narabay prinsipyo, life is fabulous with doctrine. Doctrine means ang pulong sa Diyos, but miserable without it. Nakadungog ka ba niya na? Prinsipyo na. Ang kinabuhi labihas pagkanindot kuna kay pulong sa Diyos. Apan makaluluoy alaot puga kunwa kay pulong sa Diyos. Namo na. So, produkto ra ka sa imong desisyon kung mayong ka nga ko'y panahon na busy ko kayo. Busy ka sa mga detalye sa kinabuhi. You have wrong priorities. The right or the true scale of values nimo kung ikaw magduto mauntang pulong sa Dios. Nga imong tunan, imong katunan, imong kanang hangpon, ilukop na diya sa imong panguna-una. Saturate your mind with the Word of God. Ug imong tuuhan. Human mo tuuhin na, magamit na nimo sa imong espirituhan ng kinabuhi. Kasabot ka? Mao na nga, ang pulong sa Diyos mao nga written word, sinulat nga pulong. Si Ginoong Jesucristo mao ang buhi nga pulong. They are one and the same. Mao'y hinungdan nga ang atong attitude towards God's Word mao'y magadeterminar sa atong gugma ngadto sa Dios. Sabtag na. On the other hand, okay, to execute ang atong pagtuman sa royal law, harianong balaod, mao ang pagkat-on ug pagtuo sa pulong sa Dios nga nagaingon, you shall love God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Kay kana, that is the greatest commandment. Ug ang ikaduha is likened to this, love thy neighbor as thyself. The two are what we call virtue love. Mo naiingan la na to gugma nga bertud kung mudawat ka ng Binisaya. But in English, it's virtue love. Now, loving God, ang atong pahigugma sa Diyos o sa atong isig katao, atong mga silingan, bahin kini sa harianong balaod, royal law. Bahin kini. It's part. Now, kinahanglang hinumduman nato nga
na ate positional truth. Ninundom ka? Let us remember our positional truth. Unsa mga positional truth. Itong higayon nga itong idawat sa Ginoong Kristo. At the point of salvation, we receive that positional truth. Ang atong kahimtang. Unsa man ang kahimtang nga. Pagdawat ko na itong Ginoong Kristo, kita gipunit sa Espiritu Santo as if, as if gipunit kita sa Espiritu Santo o unsa? Kanang sumpay, gihiusa, gidugtong kita ngadto kang Ginoong Kristo. Kanang pagkadugtunga, kanang paghiusa, hangtod na kasabot ka. That is forever. That's eternal. That is our positional truth. Okay? Nga mo na, nasud na tadiha ang atong paghiusa ngadto kang Ginoong Kristo. Kanang paghiusa lagi hangtod na naswala na katapusan. Apan, subo balandungon nga niining atong panahon, niarabata sa nasud ta sa panahon sa simbahan, the church age. So kita mga magtotoo niining panahon gitawag tag church age believers. Okay? Now, subo na to palandungon, una-unaon nga dunay bagang duot sa mga magtotoo. Okay? So many believers who walk by sight, not by faith. Unsa ilang makita. Okay? Dili ang pagtuo. Wa na nila gamita ang pagtuo. Nga maura bagyod unta ang iyawi ng tanan. We no longer walk by sight. Dili na kay ang imong bitaw na karon mao na ilang kanang adapt nga to see is to believe. Kung sila makita, di sila mutuo. See? Mao na nga. They are just concerned on things that are seen, not on things not seen. Namdong gawan sa Hebrewanon 11:1. Hebrews 11:1. Faith is the substance of things hoped for, and the evidence of things not seen. Na. Nga kung wakay pagtuo, labi na. Without faith, it is impossible to please God. 11:6. Hebrews 11:6. Na. Kanang imong pagtuo dili na maunsa. Maugmad. Okay? Of course, sa una ni mong paggamit niya itong pagtuo, ngadto kang Ginoong Kristo. Husto? Ang object ba sa mong pagtuo sa Ginoong Kristo mo, nang naluwas ka. Mo na una. Ang ikaduha, human ka naman mo ka nang mutuo o naluwas ka. Kanang imong pagtuo, ang tumong na pod niya na, dili na sa Ginoong Kristo, kaya human naman imo namang gituuan. Ang tumong na karon, the object of your faith now, after you got saved, is the Word of God. Kasabot ka? Mao na tumong sa iyong pagtuang pulong sa Dios. You see? So mao na nga, okay, naghisgot man ta mahitungod niya itong nag-una nga napo nga kinaiya sa Dios. Okay? Atong dugangan ng mga punto dinhi. Ang Dios, okay, giingon sa English og transcendent. Transcendent. Naon siya pasabot. Ang bot pasabot na yung transcendent nga ang Dios anaas tanang dapit, tanang suok dining universo without limit, without end. Okay? Sabtag na. Mao na ibut pasabot sa transcendent. God is transcendent. God is everywhere without limit or end. Unya, ikaduha, gawas nga transcendent ang Dios, siya usab immanent. Immanent. I-M-M-A-N-E-N-T. Immanent. Ang sabot pasabot.
nga ang Dios anaas tanang dapit at all times. Dungan tuan siya sa kanang Pilipinas, niya siya sa Amerika, tuan siya sa Africa, tuan siya sa kanang Asia, tanan at the same time. At all times, di kaya at the same time lang, at all times, mo na immanent. Okay. Now, si Ginoong Jesucristo, Diyos o tao, gusto? Duha ka kinaiya, mo na gitawag sa doctrinal term nga hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Hypostatic. Now, it is the humanity, ang iyang pagkatao, it is the humanity of our Lord Jesus Christ in hypostatic union nga mao'y nagalingkod karon sa tuong kamot sa Diyos nga Amahan. Tuwa siya nagalingkod sa tuong kamot. Okay? He is seated at the right hand of God. Ang iyang pagkatao, when we talk about hypostatic union, kaya ang Diyos, si Ginoong Jesucristo, hingpit nga tao, 100%. Hiog, hingpit nga Diyos, 100%. Okay? Now, all that the Lord Jesus Christ had accomplished while He was still on earth, He left them all to all believers. Okay? Ang tanan, ang pasabot nini nga, ang tanan nga na-accomplish o na buhat, na tuman ni Ginoong Jesucristo samtang dinhi pa sa yuta, iyan ang gibilin kanatong mga magtotoo. Lakip na katong divine atmosphere. Of course, ang iya sa iyang pagpuyo din hining kalibutana kay first advent niya kanang diha siya ay unsa gibilin ngadto yung katapusan niyang pagginhawa dito sa samtang kabitay siya sa cross. Pag-ingon gyud niya, Amahan ko, itugyan ko nga akong espiritu nga I commend my spirit diha dungan niya to iyang gibilin ng divine atmosphere nganhi kanato mga magtotoo sabtag na. O ang iyahang divine atmosphere gitawag man lagi prototype. Ang ato karon dinhi sa church age ginganlan na ning operational divine atmosphere. Okay? So ang operational divine atmosphere mo gibilin ni Kristo dungan sa iyang pagunsa, tugyan sa iyang espiritu ngadto sa iyang langit ng Amahan. Now, so, Bible doctrine ra, pulong sa Diyos ra, ang makapatinaw nato nini, nakapaklaro nato. Bible doctrine is biblical teaching. But, naa may daghang mga magtotoo nga kanang who criticize doctrinal believers that kuno grabe ila nagi inunta kanang gi sabay binisaya nini ilang gisaway okay nakuha na og binisaya daghang mga kanang mga magtotoo karong panahon na nga musaway nining atong paagis pagtuon sa pulong sa Dios. Nagasaway kanatong mga, by the way, kita mga magtotoo nining panahon sa simbahan gitawag taog doctrinal believers. Nganong doctrinal man? Gikan ka na sa pulong nga doktrina, pulong sa Dios. Meaning, kitang mga magtotoo, kitang mga believers, nagasunod, nagatuman sa pulong sa Dios. Kaya ang doktrina, pulong sa Dios man. Nagkinabuhi lang ta base o pinasikan sa pulong sa Dios. That's why kita mo ang tawag mga doctrinal believers.
nga mao lagi nagasaway ning daghang mga magtotoo mo yun sila. Kamo nga sige lang mong tuon sa Biblia, mura gipakaginoo na ninyong Biblia. Mo na gitawag nila bibliolatry. Bibliolatry, bagikan man na sa kanang root word nga idolatry. But pasabot nga mura nagi-idol na nato, mo na itong gisimba ang Biblia. Mo na ilang pagsaway. Well, igo lang kung mupahiyom niya, nagmakadungog ko niya na. No. So mo na, ato ni ipadayon ugma. Naghan patagpagahisgutan. So ayaw kalimot sa pagsubay niini. Ayaw si piyata ang sumpay niini. Karon ikaw magatubo diha sa kahibalo o sa grasya bahin ni Ginoong Jesucristo. Magampo ta. Heavenly Father, we thank you for this opportunity of assimilating your word once again. The truth, the doctrine that we need for our spiritual life. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Wala gayon ikaw masipyat o Diyos, mapakyas sa imong pagtuman, sa imong mga pulong. You have always been keeping your word, and we always admire and appreciate your wonderful sense of humor. Salamat sa imong paggamhanan o amo kini nakatunan o Diyos, pinagi sa imong pagtuon, pagkatuon sa imong mga huna-huna, imong kabubuton, imong tuyo, imong plano. Salamat o Diyos nining among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. O salamat nining nagasunod sa mga subscribers, nagasunod nining among adlaw-adlaw nga pagtuon sa imong pulong. Panalangini sila o Diyos. O thank you for all of this that you have done to our life. May this become a blessing to our life. Ilikay kami sa mga kabilinggan sa pagbuwag, dada kami pagbalik. Yaning dapita ug maaron kami makapadayon sa among pagsibog at sa unahan, ingon nga imong mga anak. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.